Kapin 40 ka mga panimalay ang nasunog sa Cagayan de Oro City. Napasagdang nag-andar nga appliance ang gitudlong sinugdanan sa kalayo. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Nabulabog sa dakong kalayo ang mga residente sa Zone 6 San Lazaro, Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City. Pasado alas 10 sa gabi adlong Biyernes, sa video sa usa ka netizen, makita pa ang nagdilaab nga kalayo nga milamoy sa kabalayan sa lugar. Paspas mikaila pang kalayo tungod kusog kuno ang hangin adtong higayuna ug gama sa mix of light materials ang mga balay sa lugar. Natulog na mi ato nga time, may gali kay sabak kay sa gawas ba silingan na mo nagsinggita. Naisunog mo tong gikuha na mo dito among mga anak. Maura gid na among nakuan sir kay murag nataranta na jud ni ba. Gituuhang usa ka wala maibot nga appliance ang hinungdan sa sunog. Apan nagpadayon kuno gihapon ang investigasyon sa kabomberohan. Ga-invite me sa mga katong mga witnesses for information or for kanang significant information nga makatabang sa ato sa pagkahibalo kung unsay cause sa kalayo. Sa maong sunog, ug daw ang 38 ka panimalay, samtang adunay tulo ka mga partially damaged. Apektado niini ang 62 ka mga magbanay. Sumala sa Bureau of Fire Protection nga nagtala kini og 18 million pesos nga structural damage. Padayon sab ang ilang panawagan sa publiko nga kanunayon ang pag-check sa mga appliances ug ibton kini kung dili gamiton. Kanang atong heat source electrical, mga outlet man na siya. So dapat wala po na siya, dili po na siya gibutang duol or abay sa atong mga combustible material. Sama sa katre, sama sa curtains o cortina, sofa. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.